una di. Ano ni pa yun? Po, yung maatang dito na yun. Niyaw na yun. Mana atam na bulan. Na atam bulan. Ang tam na bulan na dito. Ya. Iya naman. Alam ko lang. Na anak dito. Ning api. Piti. Piti? Ano man na piti man siya? Anak ko. Ning nilan. Pagkirang. Bad siya? Bad? Oh, niya mama. Pagkirang ni tutoy. Iyaw ni bata ni bati. Wang na. Una dito. Pikit man. Siya na ka. Niya pikit ang mimik. Siya mo ka. So, nang may napulay. Ngayon, itingin man. Batiwang tutoy. Iya di batiwang. Iya. Batiwang tutoy ay. Batiwang ni bata. Uy, yung anak na buto. Ang liga namin ni. Ang liga na. Daube. Ha? Daube. Yung ang tupi niya. Tupi niya na. Anak. Tupi. Ayun na. Asa man ang imong mani? Tuta ato. Baling. Okay na ka? Oo, yun. Okay na ba ka? Okay na ka? Okay lang na. Batay. Ya. Kanya. Pila man ang imong edad? 2. 2? Very good. Kanta sa konbe. Ako ay may lobo, lumipad sa langit, di ko na nakita, pumutok na pala, sayang ang pera ko, ibinili ng lobo, sa pagkain sana, nabutog pa ako. Yay! Clap them hands! Pakpak! Ay, pagkabuotan bata. Lamay kita. Ha? Ay, dihobak na lolo Binansyo. Ato ni yaman ni hatag. Mani hatag mami? Oh, hatag mami kaya. Ay, diya lang na. Diya lang. Ato wala. Sige na, sige. Daghan salamat sa imong tampo, inday, Daghan salamat o maayong hapon.